actually mga higala, ang tao patay sa pagpakasala. So ang bayad sa sala kamatayon, ug nagingon ang pinadayag no nga ang tanang makighilawason, tanang mamumuno, tanang mga nagsimba og Dios, tanang mga salamangkiro, tanang mga dili matinuon, tanang mga talawan kay kana sila kay may luna ngadto sa linaw nga kalayo nga mao nga ikaduha nga kamatayon. Sumara siya bad news. Kung manamin ka kung manamin kita sa napulo ka sugo sa Ginoo una, sadyang maibog ka sa bisan unsang butang nga dili imuha, kana siya sala atubangan sa Ginoo, o sadyang nagdumot ka sa imong isikataw, ikonsidera ka na nga sala atubangan sa Ginoo, sadyang namaka ka, sala ka na atubangan sa Ginoo, o kana mga higala, kana tanan kay ato ka nang ginabuhat matag adlaw ug wala kita mahadlok sa pagbuhat yana sa balik-balik. So mga higala, nagingon ang Biblia kay ang bayad sa sala kamatayon. So ang Biblia mga higala mao ang pulong sa Ginoo kadiin atong may bawan nga kini ding mga butang nga atong ipangbuhat nga pagsupak sa sugo sa Dios kay ang bayad diani kamatayon. Sumana say bad news mga higala. Muna ang Ginoo tungod sa iyang kaluoy, no, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Kadiin ang tao nga moduol ug motuon niya, sadyang maghinulsol siya ug mosalig sa tibok niya kasing-kasing makabaton siya sa kaluwasan. So, managingon mga galang ang kaluwasan makaplagan lamang diha kang Ginoong Jesucristo. Siya mao ang anak sa Dios, siya gipakatao, inaagi kang Maria. So, si Maria nanganak ug ginganlan ka na Jesus. So, siya pagkatawag og Jesus, kadin iyang pagaluwason ang sala sa iyang katawhan. So, mga higala, tuoy nga ikaw dili makaluwas imong galingon. Umingon ka nga magminayo ka, napamatud-an na mga higala sa balaod nga ikaw sad-an ang daan sukad pa pagkabata nimo. Ug katong sala nimo mga higala dito ikalimtan ug naka panahon niya sa paghukom mga higala ipakita to nimo. So karon mga higala, karon ang adlaw sa kaluwasan, duol nga to kang Kristo, salig kaniya, siya mao ang bugtong paagi nga ikaw makabaton og kaluwasan. Ang Biblia nag-ingon nga wala na laing bugtong pamaagi nga din ang tao maluwas. Ayaw pagsalig sa imong kagalingon sa imong ginahuna. Kay ang Biblia adunay lamay usa ka tawo nga diin kita atong masaligan nga diin mao gyud makaluwas nato. Siya mao si Ginoong Jesucristo ug wala na laing ngalan nga din ang tao makabaton sa kaluwasan. So mga higala, kung ikaw nagtuo karon na wala pa ka may bao nga sa maabot ang Biblia mga higala, klaro nga nagsulti nga din ang tanang tao nga nagdumili sa pagtuo nga to sa anak dili makabaton sa ginabuhing walay katapusan. Nga naman ang kaluwasan makaplagan lamang diha kang Jesucristo. Nga naman si Kristo mao ang tao nga nagpakatao alang sa kapasayloan sa sala ug wala na ilaing ngalan ang gihatag ang Ginoo nga din ang tao makabaton sa kaluwasan. So ayaw pag saling, ayaw pag una sa mga galingon mga higala nga doon na pa'y laing pamaagi. Wala na yung pamaagi kabahin sa kaluwasan sa tao. Makaplagan lamang ang kaluwasan diha kang Ginoong Jesucristo. Siya mao ang bugtong paagi aron ikaw maluwas. Mga higala, ang Biblia nag-awag nga pag hinulsol ka mo, duol ka mo kang Jesucristo, salig ka mo kaniya. Ang Ginoo mga higala, kaduulan si Ginoong Jesucristo, bisan ikaw usa ka grabe ka makasala kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug imong saligan sa tibok nimong kasing-kasing imong saligan sa tibok nimong pagka ikaw makabaton ka sa kaluwasan mga higala.
ayaw palingla sa uban mga higala nga nag-ingon sila nga sila makaluwa silang kagalingon o sa laing pamaagi. Walay laing pamaagi mga higala aron ikaw makabaton sa maong kaluwasan. Ang bugtong pamaagi lamang salig ka Ginoong Hesukristo. Kay siya mao ang gipadala samahan. Nag-ingon ang kasulatan nga si bisan kinsa kuno nga mutuo kaniya makabaton sa maong kaluwasan. So meaning mga higala wala na ilaing bugtong pamaagi ngaron ang tao maluwas. So mga higala, klaro ug tataw ang Biblia mga higala. Ikaduha mga higala, si Kristo mao ang ikaduhang persona sa pagka-Dios. Siya nagpakatao alang sa tao nga makasasala. So mga higala, nagpasabot siya nga inana kalisod ang tao maluwas, ug inana kalisod ang tao makaadto sa gingharian sa Ginoo. So kung walay Kristo nga nagpakatao mga higala, walay paglaom ang tao nga makaadto sa langit. Apan ang Dios nagpadayag siyang kaluoy. Siya nagpadala sa iyang bugtong anak. Ang pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Nga siya nagpakatao sama sa kasagarang tao. Ug siya gilansang ato sa krus. Ug siya dito sa krus iyang gibayran ang tanang sala sa tao nga mutuo kaniya mga higala ug musalig kaniya. Siya gilubong si ikatulog adlaw siya nabanhaw. Muna mga higala, saligi ninyo, pag ginusol mo siyang sala, karon ang adlaw sa kaluwasan, ayaw mo pagtuo, nga ugma or unya pa, karon nga ikaw naggininawa pa, karon ang adlaw sa kaluwasan nimo. E once ang tao mamatay mga higala, siya pagahukman, matod pa sa Biblia mga higala. So mga higala, kami nag-auhag kaninyo, nga saligi, ug tuo kamo, ug duol kamo kag Ginoong Hesukristo. Kaya walay laing bugtong pamangagi nga din ang tao makabaton sa kaluwasan. Daghang salamat.